natong tanan. Sa makausap ang welcome, welcome ug welcome ning atong tulumanon. Sensory, Ate Arlene. Sa gihapon, kita magahatag og pagtagad. Niadto mga suwat kaagi sa kinabuhi. Nga bisan pa man o gilumutan na sa katuigan nga ng labay. Nagpabiling buhi. Nagpabiling laba sa panumduman. March 15, 2022. Laing sa watang panaw sa mga ito paghahatagag pagtagad. And this time, mga itong letter sender, usa ka chef. Ang ipadangan sa iyang kasinatian karong taod-taod at paghatagag pagtagad. Ang atong letter sender nagngalan og Daniel. When we stand by Daniel, alang sa imong suwat, of course, brought to us by Nance Herbal Capsule. Ang tinaguri ang natural antibiotics. Hello mga kanans, please like and subscribe. Ako po si Jimoy. Og Daniel. Stand by Daniel, alang sa imong suwat. Siyempre sa itong tulumanon. Sensory, Ate Arlene. Clear, Ate Arlene. Usap ako sa avid listeners sa imong programa, ate. Tuguti ko sa pagpaila sa akong kaugalingon. Tawagalaman ko sa pangalang Daniel. Kasamtangang nanimuyo, dinhi sa Cagayan de Oro City. Pobre lang ang akong pamilya. Ug nagdako mi sa akong maigsuon, dala ang pobreng kinabuhi. Kung dili mo lihok, dili makakaon. Apan bisan lisod ang among pamuyo, ate. Wa ko'y pagmahay sa akong mga ginikanan. Kay nakita man ako ang ilahang pagpaningkamot. Apan bisan unsa nila sa pagpaningkamot. Nagpabilin gihapon kaming kabos. Kaya ang ilang kita igo raman sa among mga panginahanglanon sa matag adlaw. Ug usahay kulang pa, ate. Simple lang ang among kanipay. Ug mao kini ang dili magutman. Ang among sudan sa buntag, largo na sa panihapon, ate. Dili mawala sa among lamisa ang bulad o ginamos. Sa among kapobrihon, nakakaton kami nga maging kontento kung unsa man ang naa sa among lamisa. Ate R, hinay-hinay nga milambo ang among syudad. Aban kami samot nga nabiyaan. Kay kung progresibo ang komunidad, musamot pod kapitos ang mga pitos, ate. Utang nga akong ipangandoy. Nga unta makalingkawas ang among pamilya sa kalisod. Libre ang mga andoy, ate. Way bayad. Kinahanglan lang nato nga magkugi para mausap ang dagan sa atong kinabuhi. Mo hinungdan, ate, naningkamot ko sa kong pagtuon. Unsa man kalisod, wa ko mawad paglaom nga mausap ang dagan sa among kinabuhi. Sa pag-eskwela na ako sa high school, nag-self-supporting ko, ate. Wala na ako giasa sa kumaginikanan kay dili ko gusto nga mas mabugatan pa sila. Kay dili lang ako ang naeskwela sa amo nga magsuon.
Sa Manako, doon na po'y pangandoy nga ako mga igsuon nga makalingkawas sa among kalisod. O para masuportahan nako ang akong kaugalingon, kinahanglan nako nga mo diskarte sa kinabuhi. Matag weekends, ga-sideline ko sa pagpanarbaho ate. Para na ako'y magamit sa akong pag-eskwela. Gani ang akong gamay nga income, igo lang sa akong pamasahe matag adlaw. Wala na sa akong bokabularyo ang recess. Swerte lang kung naay mang libreng snacks sa akong mga close na classmates ate. O higala ba sa eskwelahan. Kung mubagting na gani ang bell sa recess, sigiya na sila og adto sa kantin ate R. Samtang ako, pakunuhay na lang og basa-basag libro. Pero wa po ko mag-inusara ate. Naapot ko yung mga classmates nga pitos ang kinabuhi sa manako. Amo na lang himuong pamatay oras ang pag-inistoryahanay sa sulod sa classroom at ER. Matag paniud to kami pod ang musabay og kaon. Kay pari-pariho raman mi og sudan. Ang all-time favorite sa mga pobre, bulad. Apan usahay mo level up pod mi ate. Makabalon po kong itlog nga scramble. Prituho ni mama ang duha ka itlog. Unya, bahin-bahino namong 5 kama nagsuon. Okay na kaayo ang among paniud to ate. Maluoy ko sa akong mga igsuon ate. Ilabi na ang akong elementary nga manghod. Apan wa ko'y mahimo. Igo na lamang ko sa papanghupaw. Sa pagpangagi sa mga tuig, hingpit na ko nga nahimong ulitaw. Dili nagsugod nga makagusto na kong babae. Na ako'y nagustuhan nga akong classmate ate apan wa ako'y guts nga mangulitaw kay lagi. Wa man ko'y kwarta nga pang date ate o kapang libre man lang sa akong magustuhan. Expected naman yun na ate nga basta manguyab ang lalaki, magpa-impress yun na sa babae. Ako giunahuna nga wa man gani ko'y pang recess. Unsaon na lang kung manguyab pa ko. Sigurado gyud nga mabasted ko ate. Kay bisan pampalit og candy, wa ko'y ikapalit. Tama ra gyud ko lantaw. Palipay na lang ko og pupahiyom ang akong crush nga rikanako. Apan, ang akong nagustuhan nga babae ate wa ko magdahom. Nakagusto po di siya nga rin kanako. Siguro napansin niya sa akong lihok nga nakagusto ko nga to kaniya. Tungod lagi kay di ko kaingon, ipaagi na lang namo og MU or Mutual Understanding. Siya si Carla ate. Guwapa ubuutan si Carla. Medyo naa sila'y kaya sa kinabuhi. Kay lagi abroad man ang iyang papa. Nasabtan po niya ang akong kahimtang. Kusa dili siya gadiman nga rikanako. Daghan ang naulitaw kang Carla. Apan sensitibo siya sa akong feelings ate. Kusa dili niya gina-entertain ang mga nanguyab kaniya. Nag-MU gyud mi ni Carla hangtod nga nakagraduate make high school. Apan naputol ang among komunikasyon sa dihang nag-college mi ate. Ingon ko sa akong kaugalingon na dili ko angay nga masakitan kay MU raman mi. Kung baga wala man mi formal nga commitment sa usag-usa. Apan sa akong kasing-kasing ate, si Carla ang akong first love. Nag-working student ko sa college at ER ug mikuha ko og kurso nga BS HRM sa usa ka eskwelahan sa Cagayan de Oro. Pangandoy na akong mamahimong chef ate.
Nagpasalamat pud ko kay naka-avail ko og athletic scholarship. Medyo dili na kaayo bugat para kanako. Gatrabaho ko buntag ug eskwela kog hapon. Kini akong ginagasto sa akong mga panginahanglanon sa eskwelahan. Usahay maka-absent pa ko sa akong trabaho kung na-practice og sports activities. Nga mo eskwelahan, ate. Hago og lisod man ang akong kahimtang. Apan ako kining giantos. Makahuman lang ko sa akong pagtuon. Hangtod nga nakakat-on ko sa pag-drive, ate. Nakakuha akong driver's license. Nagdesisyon ko nga mo quit sa akong daan nga trabaho ug mag-drive na lang og taxi. Tungod kay gamay pa man ang mga taxi ato muna, maayo pa ang income sa mga taxi driver at ER. Nakatabang na ko sa akong mga ginikanan financially. Samtang ga eskwela ko, nag-drive pud ko, ate. Tubod man, wag gihikaw kanako ang makalampos, ate. Tungod kini sa akong pagkugi o pagpaningkamot. Sa laktod, nakagraduate ko sa kolehiyo. Samtang gahulat ko og laing oportunidad. Tungod sa akong pagpaningkamot ug nalingaw na usab ko sa pagka-taxi driver. Dili na ako priority ang paglinyo, ate. Naalang ko'y mga nakarelasyon apan wa pa sa kong una-una. Ang pagpakasal. Nang labay ang mga katuigan. Single lang gihapon ko, ate. Hangtod nga na ako'y nahimong suki nga customer. Siya si Pamela. Matagabi ako siyang ginasundo sa iyang gitrabahuan sa usa ka bar. Usa siya ka GRO, ate, o guest relation officer sa maong bar. Kay lagi suki man ako siya, nagsuot na pud mi. Hangtod sa kaadlaw mi sabay ko sa ilang grupo nga mag-inom. Hangtod nga pareho mi nangahubog ni Pamela. O sa paghatod na ko sa iya sa iyang gipuy-an, Ate R, dunay nahitabo kanamo. Para kanako dili kadto seryoso, ate, kay lagi bunga raman kadto sa kahubog. Apan sa usa ka one night stand nagbunga kini, ate. Nabuntis si Pamela. Tungod kay dili makaya sa kong konsensya nga baliwalaon ang iyang gisabak, nagdesisyon ko nga pakaslan siya, ate. Sa lagtod, usa ka batang babae ang among unang anak. Nasundan pa kinig usa ka batang lalaki, Ate R. Ako nang ipaundang si Pamela sa iyang gitrabahuan. Apalagpadayon gihapon siya sa iyang mga bisyo sama sa inom ug suroy, kauban sa iyang mga kaubas trabaho sa una. Sa tinuod lang, ate, wag gid ko'y gugma sa akong asawa. Nadala lang ko sa akong konsensya sa among mga anak. Apan nagpakabana og amahan ko, Ate R. Wala ko sila pasagdi. Gibuhos na akong akong oras sa akong trabaho ug akong atensyon sa akong pamilya. Hangtod nga miabot ang usa ka oportunidad, ate, nga makatrabaho ko sa gawas sa nasod sa Japan, Ate R.
nako ang akong pangandoy nga makapatukod og akong kaugalingong balay para sa akong pamilya. Apan sa akong pag-uli, ate. Misamot ang among dili pagsinabtanay sa akong asawa. Tungod sa iyang mga bisyo. Nahibawan pa nako nga lain-laing lalaki ang nakarelasyon samtang tuwa ako sa Japan. Nagkabulag gid mi sa akong asawa, ate. Apan, naa sa ako ang ako mga anak. Sawa ko damha, ate. Human sa 30 ka tuig. Nag-cross pagbalik ang among dalan sa akong first love nga si Carla. Nagka-chance mi nga mangumusta sa usag-usa. Nangatawa na lang mi kay pareho mi kapalaran. Pareho na mi bulag sa among kapikas. Kabalo ka, ate. Bisan, nga pareho naming medyo edad-edara na. Kay lagi na naman mi sa mga 40s. Apan mo rami o mga teenagers. Grabe ang among kilig sa usag-usa. Nanumbalik ang among gibati sa usag-usa, ate. Pagbati kani sa high school pa lamang kami. Kanunay naming kakita ni Carla. Sa laktod, ate. Naging kami. O pareho kaming malipayon karon sa among relasyon. Wala magitago sa among mga anak ang among relasyon. Ang bana ni Carla doon na napoy bagong kaipon. Akip usab si Pamela. Doon na napoy ihang kaipon. Pareho na mo ni Carla. Nakita na pod nila ang mga tao nga para sa ila. Na-realize na ko, ate. Ihatag idi ay sa labang makagagahom ang tao nga para gyud sa ato. Ang tao nga nakatadhana para nga makauban nato sa atong kinabuhi. Sa pagkakaroon, gahulat na lang mi nga maanold ang among kasal sa among mga kapikas. Ug nagplano mi nga magpakasal ni Carla sa simbahan. Mao kini nga ako kasinatian. Daghang salamat sa imong pagkahatag og pagtagad. Sincerely yours, Danielle. This program is brought to you by Herbs Med Pharma Corporation.